Gipaubos sa lockdown ang tibuok sitio Alaska sa barangay Mambaling ni Dakbayan, Sugbo, gumikan sa hilabihan kadaghan sa kaso sa COVID-19. Ang Mambaling maunay nag-una sa kaso sa coronavirus disease dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Paspas kaayo ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa barangay Mambaling. Diin kapina sa 400 ka mga tao ang nataptan sa kagaw. Base kini sa talaan sa Cebu City Health Department nunod sa gipahigayon nilang COVID test. Aron malikayan nga mokatapa ang virus gimando sa mayor ang lockdown sa sitio Alaska, barangay Mambaling. Suportahan sa kagamhanan ang pagkaon sa mga residente nga napektuhan sa lockdown. Lisaat ta sa mga residente pinaagi sa atong kapitan nga just like atong gihimo sa Barangay Luz, Sitio Zapatera, na we provided them with support, bugas, dilata. Samtang, miabot na sa 1,280 ang total positive sa Dakbayan sa Sugbo o gipanglantawan nga mosaka pa kini. 30 ang naka-recover, 7 ang namatay. Sa pikas bahin, gipaimbestigahan ni Mayor Labella ang video diin makita ang mga tao nagsayaw-sayaw nga nakalapas sa social distancing. Gingong kuha kini sa Mambaling, diin labing daghang kaso sa COVID-19 ang natala. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.